Mipahimangno si Gobernador Gwen Garcia sa mga doktor sa mga tambalanan nga gidumala sa probinsya nga dili magpatuyang og refer sa mga pasyente ngadto sa Vicente Soto Memorial Medical Center kon VSMMC kung adunay kapasidad ang hospital sa probinsya. Gipahimangno kini sa gobernador atol sa pakigtagbo niini sa mga mayor, Department of Health, municipal ug city health officers ug mga hepe sa provincial ug district hospitals kaniadtong Miyerkules, Agosto 24. Nauna ni ining buwana, mipadayag ang mga mayor sa ilang kabalaka nga dili na dawaton sa VSMMC ang ilang mga pasyente nga adunay severe ug critical cases tungod kay puno na kini. Apan nasayran nga adunay pipila ka mga tambalanan sa probinsya nga mo-refer dayon sa mga kaso ngadto sa VSMMC bisan na kun aduna sila'y kapasidad pagtambal sa maong mga sakit. Matod ni Garcia, iya pang imbestigahan kung kinsa nga mga doktor ug unsa nga mga ospital nga modretso og refer og mga pasyente ngadto sa VSMMC sa mga kaso nga manageable o kaya sa mga provincial hospitals. Dugang pa ni Garcia nga kinahanglan i-prioritize ang mga level 3 cases ug emergency nga ipadala sa VSMMC aron matagad ang mga nanginahanglan. Well, expect a meeting nga makigatubang ko kadtong mga diretso lang refer nga kaya ra gyud unta. Kaya ra gyud unta on provincial level. Warningin nilang sila daan. Kay para di na ni magpadayon kay this is such a shameful and greedy habit at the expense of our people. Ang mga Sugboano ni ani maoy makaluluoy. Tungod kay gitapol. Pero paday wa tapula sige dawat og dagkong sweldo. Sa taho nga gipakita ni VSMMC Chief Dr. Gerardo Aquino, ang DOH 711 hotline maoy naguna sa referrals ngadto sa Soto nga adunay kapin 2,000, gisundan sa Lapu-Lapu City Hospital nga adunay kapin 800, Eversley Hospital 700 ka referrals, Provincial Hospital sa Danau nga kapin 600 ug Cebu South Medical Center nga kapin 400 ka referrals. Samtang si DOH 7 Director Dr. Jaime Bernadas miawhag sa mga health officers nga gamiton ang electronic referral system aron masiguro nga kun mulawig na padung sa syudad ang pasyente ano nagayud tambalanan nga mudawat kanila. Matod sab ni Bernadas nga kung ganing puno ang VSMMC o kung ganing walay internet connection aron makagamit sa e-referral portal, mahimong matawag sa hotline number nga mao ang Health Command Center sa DOH aron matransport ang mga pasyente. Samtang mihangyo si Garcia sa VSMMC nga mag-reserve og slot sa mga pasyente nga naggikan pa sa layong dapit sama sa isla sa Camotes ug Bantayan. Uban sa taho ni Paula Mendoza, John Granada, Balita sa Sugbo.